So mao kini ang usa ka row sa mga kabalayan diri sa SM Cars diin na hurot gid og kalumpag mga karonda. So mao ni atong giari nya matud pa sa mga istorya-istorya sa mga silingan diri nga ni kalas ni og 8 ka kinabuhi usa ka pamilyahan gyud ang gitawon kagawas nining maong mga kabalayan dinhi no. Usa ni karo siya mga karonda ang nahugmak gyud mga karonda. So halos tanan diri ang mga nanimuyo, mga residente dinhi. So nanggawas, naghinakutay sa ilang mga butang kay bisag hantod karon aduna gyapoy mga aftershocks nga masinati nato dinhi sa Bugo City. Kini di ako nahimutangan mga karonda sa kuan siya murag SM Cars siya no. Sa SM Cars paingon ni ngadto sa Pulang Batu Port diri sa Bugo City. So mo ni siya.